Maayong Domingo kanatong tanan mga igsoon. Una, magpasalamat ko sa inyong pagsunod sa ato ang Facebook page nga naguluhan Father Arnel A. Bahian, Yukat. Diha sa inyong pagsubaybay sa ato ang online catechesis. Kalipay nako ang pagpaambit kaninyo sa ato ang katesismo ug nahinaot ko nga makatabang usab kini kaninyo sa pag-update sa mahitungod sa kanindot sa atong pagtuong Katoliko ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Niining maong video akong ipaambit kaninyo ang akong hamubo nga pamalandong nining ikawalo nga Domingo sa kalendaryo sa atong panahon sa dili pa ta mosulod sa panahon sa Kwaresma. Ang atong mga pagbasa karon Dominguha gikutlo unang pagbasa gikan sa libro ni Sirach chapter 27 verses 4 to 7. Unya ang atong Salmo 92 bersikulo 2 ngadto sa 3, 13 ngadto sa 14, 15 ngadto sa 16. Ang atong ikaduhang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto chapter 15 verses 5 to 58. Unya ang atong ebanghelyo kinutlo gikan ni San Lucas chapter 6 verse 39 to 45. Mga igsoon, ang atong mga pagbasa karon naghatod nato, nagdasig nato sa pagpangutana. Nahisama na ba ako sa atong Ginoong Hesukristo? Diha sa ebanghelyo si Jesus miingon, walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, apan kun ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Kinsa man ang magtutudlo? Ang atong Ginoong Hesukristo. Kinsa man ang tinun-an? Kitang tanan mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Tinuod, dili nato malabwan ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang kabalaan. Apan mamahimo nga mahisama kita kaniya. Nganuman, tungod kay siya man mismo mo'y unang nahisama kanato. Sa mga pulong pa sa atong amahan sa simbahan, ang Dios nagpakatao aron ang tao makaambit sa iyang pagka-Diyos. God became human so that humans may become divine. Tungod dinhi mga igsoon, ang kinabuhi sa mga santos mo'y ato gayud nga modelo niini. Nakatapos sila sa pagtuon, pagsundog, pagsunod sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ilang kinabuhi sama gayud sa Ginoong Hesukristo. Pananglitan mga igsoon si Saint Francis of Assisi. Siya usa ka epektibo nga giya sa espirituhanong pagkinabuhi sa daghan kayong mga tao aron maduol ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa mga igsoon, matag higayon nga ang mga kauban ni Saint Francis magmisyon paingon sa laing lugar. Tugunon niya siya niining mga konkretong mga pulong. Ingon ni Saint Francis, himua ang imong kinaiya sa kalibutan nga ang tanan nga makakita ug makadungog kanimo magdaig sa atong langit nung amahan. Sangyawi ang tanan apan gamita ang imong kasing-kasing labaw pa sa imong baba. Ayaw gayud tuguti sa imong kaugalingon ang kasuko ug pagbuhat sa bisan unsang matang sa iskandalo ngadto sa uban. Apan sa imong pagkamalumo, imong gentleness, giyahi ang tanang tawo ngadto sa pagkabuutan, kalinaw ug kahiusahan. Ang atong tawag maong pag-ayo sa mga samaran ug pagpabalik sa mga nalayo sa Ginoong Hesukristo. Kay daghan unya ang mga tao nga sa unang tan-aw nimo mga anak sila sa dautan, apan usa ka adlaw ni ana posibleng mahimong tinun-an
sa atong Ginoong Hesukristo. Dinhi mga igsoon, makita nato nga si Saint Francis nga kansang kinabuhi nahisama sa atong Ginoong Hesukristo, nagtudlo usab sama gayod sa atong Ginoong Hesukristo. Epektibo ang iyahang pagtudlo sa iyang mga igsoon tungod kay sama gayod kang Hesus ang iyang kinabuhi. Nakita na ko mga igsoon nga kini nga mensahe mao ang tawag sa Dios kanako sa akong kaugalingon sa pagkakaron. Tinuod gihatag nako akong kaugalingon sa seminaryo sa taas nga mga katuigan. Ug kadto nga mga katuigan gigahin aron unta ang akong kinabuhi ba. Ang akong panglantaw parihas sa panglantaw ni Hesus. Ang akong mga values parihas sa mga values ni Hesus. Ang akong inistoryahan ug binuhatan parihas sa inistoryahan ug binuhatan sa atong Ginoong Hesukristo. Apan sa pagkakaron nakita nako mga igsoon nga nanginahanglan pa ako og dugang nga panahon sa pagbansay niini. Tinuod daghan kong natun-an apan dili tanan akong napuy-an. Ug ako ning mabantayan sa akong inistoryahan, usahay magbungat man kog pagdumot, mag-istorya man ko og pagmahay-mahay. Ana. Ug gani nakalimadmad ko sa pangutana unsaon nako pagpaduol sa akong mga parokyano ngadto sa atong Ginoong Hesukristo kung duna pay kangit-ngitan pagkabuta sa akong kaugalingon. So kini mga igsoon, pangutana kini alang kanako ug matter for prayer kini sa akong kaugalingon. Sa samang pag-agi kamo usab mga igsoon mamahimong mangutana sa the same question. Unsaan ako pagdala ang akong mga anak paduol kang Hesus kung ang akong kinabuhi dili parehas sa kinabuhi ni Hesus? Unsaon ako pagdala paingon sa langit ang akong mga anak, membro sa pamilya, kung ang akong panglantaw, ang akong mga value sa kinabuhi, akong inistoryahan, akong binuhatan, dili parihas sa atong Ginoong Hesukristo. Usahay mga igsoon makadungog tag komentaryo gikan sa mga tao nga moingon, kanang tawhana himalikas na pero buutan baya na siya. Apan ang atong unang pagbasa, ang libro ni Sirach nagpahinomdom kanato nga sa tinud-anay wala mangyoy ingon ana. Tungod kay ang atong pinulungan magpadayag man sa atong kinaiyahan. Our speech reveals our real character. Ug matod pa ni Hesus sa atong ebanghelyo karong Dominggoha, gikan sa kapuno sa kasing-kasing mulitok ang mga ngabil. So, kana mga igsoon ang mensahe alang kanato. Unsaon tuod nato pagdala sa uban paduol kang Hesus kung kita nga giya dili parehas ang atong kinabuhi sa kinabuhi ni Hesus. Nining semana mga igsoon mosulod na ta sa panahon sa Kwaresma. Miyerkules sa Sabadlis na karong pila ka adlaw. Kung ang imong self-assessment parehas sa akong self-assessment, then kining Kwaresma mga igsoon mao ang maayong higayon alang kanato. Higayon sa paghinulsol,
higayon sa pag-ampo, higayon sa pag-alay kapwa, higayon sa pagpangumpisal, aron nga ang atong kaugalingon atong is-subject for training once again sa atong Ginoong Hesukristo, haron mahisama ang atong kaugalingon sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Nga ang atong mga mithi, panglantaw ug binuhatan inistoryahan maparehas sa atong Ginoong Hesukristo. Ug tungod ni ana, mahimutang credible, andam nga moagak sa uban paduol sa atong Ginoong Hesukristo. So kung ingon ani mga igsoon, magpasalamat gihapon ta sa atong Ginoong Hesukristo nga gitagaan ta nag chance nining Domingo nga mamalandong niini. Grasya gihapon ni gikan kaniya. Kay siya baya kanunay gyung matinud-anon sa ato bisan kung duna tay mga failure. Kanunay siyang nagdasig nato nga iparihas nato ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Ang atong salmo nagpahinumdom sa ato niini. Nag-ingon kini, maayo ang pagpasalamat sa Ginoo, ang pag-awit ug pasalamat sa imong ngalan o labing halangdon, pagsangyaw sa imong kaluoy sa kadlawon ug sa imong kamatinud-anon sa tibuok gabi. So magpasalamat ta sa Ginoo ubon sa double time nga kooperasyon sa iyahang grasya. Dili ta maluya sa pagpadayon, pagparihas sa atong kinabuhi ngadto sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Gani San Pablo sa atong ikadong pagbasa sa unang sulat niya ngadto sa Korinto, nag-encourage man pud sa ato. Ingon niya, pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay inyong pag-alagad dili gayud makawa. Isi pagtapos mga igsuon, hulaman ako ang usa ka tambag ni St. Francis ngadto sa usa ka batan-on nga monk nga iyang kauban sa community. Giingnan niya siya, usa ka butang ang himong hinumduman, anak ko. Walay hinungdan ang paglakaw aron pagsangyaw sa pulong ni Kristo kung walay pagsangyaw samtang naglakaw. God bless you.